what's up mga guys? Hey, what's up mga kapugi? Pansit Canton, yeah. Alamin na siya, basta chile man say. Ay, manuroy tagupya karon kay. Tara. Ang among challenge kay dili man mo ulit timoro. Manuroy niyo to guys. Kopya, budra! Yun nga na. Kopya, budra! Pintara! Natural! Kopya, budra! Kopya, budra! Pansit Canton, yeah. Alamin na siya, basta chile man say. Dua ka ba? 100 pwede na. Sila man. Dua ka ba? Luwas po, 50. Dua ka ba? Madara 100. Pansit Canton, yeah. Alamin na siya, basta chile man say. Dapat singo, nagsertihan di singo. Napamas ka po siya to. Hindi nga pala. Ako na lang kabata na kayo. Ako na iskwenta sa ko. Unahin ka na ako. Kopya! Yan! Pansit Canton, yeah. Alamin na siya, basta chile man say. Naman ni ubi ako. Lasa ilaw. Ako na. Okay, nari ka na lang. Kubat ka na. 650 na lang. Pansit Canton, yeah. Alamin na siya, basta chile man say. Nakuha na na. Tagi kwinta. Nagkwinta. Nakuha mo na ba? One. Dili ko di utang. Pansit Canton, yeah. Alamin na siya, basta chile man say. Ni, pwede utang. Dili. Ako yun. Ako na po ngayon ay. Ha? Ayo yun. Dapat. Palitan ko. Pansit Canton, yeah. Alamin na siya, basta chile man say. Oh, ito man akong light show. Ha? Ano ako lang to? Saka? Tama na yung fix. Uy, Maulang uy, 50 niya. Nagoy presyo 75, ano 50 na usa. Kasan na 75? Hindi mo na ka. Ah. Oo. Sa'yo lang yan eh. Obvio naman. What if ko nang Why they testing? testing day. Wala. Albo lang ko. Dili may mapalit na mo may testing. Uy, usa lang amo ay. Sige. Sige na. Uy, ako lang siya ba? Hapit at mo? Apa kapindi nanim namin Uy, pakapindi. pinaskuhan niya. Manuri ka naman ay Spanish kasi turuyan. Manghatag na. Wala din pinaskuhan. Kana kita mga pulis mamara manakop niya. Manghatag di pinaskuhan. Kaya. Ikaw. Hindi ka manghatag noon. Balik ko niya. Hindi mo ka manghatag ni. Opya. Opya. Ya. Kita. Basta dong. Pansit Canton, yeah. Alamin na siya, basta chile man say. Opya na. Opya na. Yung 50. Sa'yo rin kay ka na. Tinda lang eh. Nasa ka nang ingana. Na, mula sa babaw? Sa ni mga kapugi, abot na tadere sa unahan. Pansit Canton, yeah. Alamin na siya, basta chile man say. Sakamunggo. Ah, mana. Utas. Da? Sana eh. Ano naman ako sa inyo pasahat pagka-piskuhan dong? Ha? Balik yan na.
piskuhan. Uy, bakapin. Wala pa. Pansit Canton, yeah. Alamin na siya basta chile man say. Karon guys, tanami sa kapayas. Ya. Amo sa huton nga mahurot di mong mga tinda. Pansit Canton, yeah. Alamin na siya basta chile man say. 300. Ay, Hirap sa pan. 50. Okay, pukil ko ta. 300. 400 na. 500. Tara, oh. Dapat ilaw. Hindi mo ito kape, sakay na talaga. Tara, oh. Tara, napay uban. Hindi ko apa. Napay uban, napay singko. Dami, be. Tara, oh. Ambil, isagol, bising-bising. Dali, isagol, ambilin mo ito kape. Ambilin ito kape. Wow. Ha? Iba daw. Ano yung mga guys? 1, 2, 3, 4, 500 and 550 and 20, 30, 40, 50, 600 kanin guys. Ini tabrak, turma. Kami niya. Apa na kayo naman si Quinta? Ganda na kayo maghalay na, oh. One, two, three, go. Diba? Pansit Canton, yeah. Alamin na siya basta chile man say. Kapugi, di may mauli og di ni mahurot. Wala na lang ni guys yan. Ang halin 700 na. Hindi mo ulit. Oh, kanang. Lahot. Guys, kami sa gagaw nga yung nag-city Lindon kay mo baligyago piya. Lopia. Pansit Canton, yeah. Alamin na siya basta chile man say. Simulay sa mo, mag-Minecraft na ko. Muna sa mga naman. Ngani may nagpapabalay. Ando tag balay sa mo. Lamig. Nawa siya, guys. Duyan diri yun, no? Yan ba? Grabe, guys. Ganito sa view. Pansit Canton, yeah. Alamin na siya basta chile man say. Karon guys, maghali ni mga guys. Diba? Ano mo sa katitino, guys. Grabe, ganyan ako. Nawa guys, hindi ako na makaya guys. Ang atong challenge, wala ko ginhuman. Pansit Canton, yeah. Alamin na siya
paninda niya. Padong kami mahong Yun, motor. Oy! ngali kami. Yun. Sila na. Kaya. Kita. Kita. Uy. Nabasan. Yan. John! John! Nakikita mo! Asa yung ubi na, day? Man ang kwan, munggo. Abot na ni Dion. Munggo sa kwan, day. Munggo sa kanang ubi. Kani kong tuba gawin, Thank you. Anak ang kwan daw, anak ang mapa. Pansit Canton, yeah. Alamin na siya basta chile man safe. Winta ko sa Minta man na silang sila tanan. Silang tanan silang. sana ka. Ah. Bukiran guys, ladra. Pansit Canton, yeah. Alamin na siya basta chile man safe. Pwede din pa rin. Gang. Yeah. Pagkaon mo halal ko, pero bakit ang backpack? Saya daw. Balik kapag ka na talaga. Yama. Okay, so ginahan mo order sa among mga hopya kay i-comment lang sa comment section and please like, share and follow and subscribe. Thank you. Thank you for watching. Bye bye.